heaven. You're seated now in heaven, enthroned at God's right hand. You've shattered death and freed us from our fears. And though we cannot see you, you're coming back again. And all will be made right when you appear. This is our hope. And all will be made right when you appear. You are the glorious Christ, the greatest of all delights. Your power is unequaled, your love beyond all heights. You are the glorious Christ, the greatest of all delights. Your power is unequaled, your love beyond all heights. No greater sacrifice than when you lay down your life. We join the song of angels who praise you day and night. Glorious Christ.
Mayong hapon kaninyong tanan. Mayong hapon sa itong mga kaubanan nga na dinhi. Ingon usab sa atong mga kahigalaan nga nagapadayon sa pagtanaw kanato diha sa live stream via Facebook and YouTube. No? Atong pasalamatan ng Ginoo bisan sa atong mga teknolohiyang ginapagamit. No? Mahatagan gyud nato og access ang pulong sa Ginoo nga madungog bisan asa. Bisan i-replay pa. No? Nindot kayo maigsuon. Dalego ng Ginoo. So, pwede na itong kumustahon ang matag usa, nasa tong likod, nasa tong kilid. Dini, no? Ang ngayon, gayud nga magpasalamat kita sa Ginoong Dios, magaday kita, alang lamang diha sa iyang kahimayaan. So, among gina-welcome ang tanan dini sa Visayan Service sa Solideo Gloria Christian Church. No, amo usang gina-imbitahan, among ginaauhag katong mga nagatan-aw sa ilahang mga panimalay, live stream nga mahimong mag-fellowship kita dinhi, no? Matag Domingo sa hapon alas 4:30 maigsuon. Nindot nga magkahimamat kita sa matag usa, no? Kada Domingo sa hapon magkailhanay kita. Kita nga mga pinili gayud sa Ginoong Dios. Magahiusa kita sa pagdayeg, pagsimba ug pagpasalamat diha kaniya. Uban ni ako ninyo magaampo kita maigsuon. Langit nung Amahan ang imong ngalan, himayaon ug daygon karong mga orasa. Ang tanan nga aniya sa yuta ug sa langit nagaawit mahitungod sa imong katingalahang mga buhat. Hari ka sa tanan ug gisimba ka namo. Among Ginoong Dios. Gatigom kami karon sa imong presensya sa paghiusa sa among pagtuo aron among hangyon nga panalinginan mo kami. Gani kung wala ang imong gahum o grasya, wala kami mahimo, Ginoo. Busa ginahangyo namo nga ang imong himaya magapadayon nga punon ng masanag sa sulod sa among kinabuhi aron mahimo kami nga mga embahador gayud sa kalibutan. Ginoo, kami nagadayeg o ginapasidunggan ka sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen o amen. Basahon ako ang Salmo 24, versikulo 3 hangtod 6 may isuon. Kung naasab kamo mga Biblia, pwede po ninyo ni tanawon. No? Psalm 24 verses 3 up to 6. Kini nagaingon, kinsay makatungas sa bungtod sa Ginoo? Kinsay makasulod sa iyang balaang templo? Siya nga maayog binuhatan ug putlig huna-huna. Siya nga wala magsimbag Dios-Dios ug dili manumpag bakak. Panalanginan siya sa Ginoo ug ilhon siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Verse 6, ingon niini ang katawhan nga mudangop sa Dios. Amen. Mga igsuon gihatag kanato diha sa Psalm 24 sa atong binasa karon no, verse 3 to 6. Kung unsa ang labi ka maanindot nga hulagway, no, o picture sa daang kasabutan sa Old Testament, no, sa usa ka acceptable nga magsisimba, no? Ang pangutana dito, kinsa ang adunay katungod sa pag-adto sa presensya sa Dios? Kaduha, kinsa ang adunay katungod nga mopaduol? No? Ang katubangan gani diha makita nato sa verse 4 nagaingon, kadtong nagapangita kaniya. No? Wala lamang kita dinhi, wala lamang kita kung asa ta nahimutang bisan sa balay, no? Apan ania kita kay tungod kay nagapangita kita sa atong buhi nga Dios. Ngano man, no? Kay tungod kay diha lamang kaniya, no? Tanan natong pagpasalamat, tanan natong mga pagdayeg, pagampo, maigsoon ni nga atong kinabuhi karon. Ginaingon kadtong nagapangita kaniya sa limpyo nga mga kamot ug usa ka putli nga kasing-kasing, no? Sa ato pa kadtong nagasimba nga madinawaton gayud sa
buhing Dios, no? Ug kinsa ang nagasimba nga madinawaton sa Ginoo? Kadtong nakadawat sa pagkamatarong gikan gayon sa Ginoo mga igsoon. Busa karon magadayi kita sa Ginoo nga adunay pagkamapasalamaton diha sa atong mga kasing-kasing. Hinauton ta nga kita ang klase mga igsoon nga magsisimba nga gipangita, no, sa Ginoong Dios mga igsoon. Manindog kita, ninawag ang tanan. Ang pulong sa Ginoo din sa Efeso Kapitulo 5 verses 1 and 2 nagaingon, sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Verse 2, magkinabuhi kamo diha sa gugma sa mga gihigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Wa nagaylain pa mga igsuon nga mulabaw pa sa gihimo ni Ginoong Jesucristo diha sa krus. Pakita niya ang iyang walay puas, no? Walay kinutuban nga kaluoy ug gugma. Salig siya ug misakripisyo sa iyang kinabuhi diha sa krus. Awiton ta. Sa pagyahat ko sa kalangitan, daw di ko masabtan ang sakripisyo pagbiay-biay giantusan sa winaing hinungdan. Idawat ko ang tanan ng naglalang sa universo sa krusya gilansan. Italikdan niya ang trono ug himaya, nagpakatao siya aron kanato mahisama. Ang wanay makalabaw sa gugma dito sa krus, ihitog nga hipit niya grasa, anak kanak di takus kinabuhi gihalat niya, ang di matukad niya ugma. Ang sakripisyo ni Jesus, dugo giulan niya dito sa krus. Awiton ta sa pagpakasala. Sa pagpakasala naglunang ako, daw di mapasayo, na kinabuhi daw way bili ang iyang dugo. Kanunay kong isaligway, siya pahalayo, habang siya gihapon nagpanugto ni dughan ko. Nagadumiling dawaton ng kaluwasan niya gasa, apan siya nagahumong kanako, anak balik na. Kay wangugwanay makalabaw sa gugma dito sa krus, dito nga higit niya gasa, alang kanakong di takus kinabuhi gihalat niya, ang di matukad niya gugma. Sakripisyo, ang sakripisyo ni Jesus, dugo giulan niya dito sa krus. Kay wanay makalabaw sa gugma dito sa krus, dito nga hipit niya gasa, alang kanakong way pulos kinabuhi gihalat niya, tungod sa di matukad niya gugma. Ang sakripisyo ni Jesus, dugo giulan niya, alang kanako dito sa krus.
Igsoon, hinaot nga makita nato ang matarong nga dugo ni Kristo Jesus nga labi kabililhon. Gihugasan ang atong mga sala, siya namatay ug nabanhaw. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. 1 Peter 1 verse 3 gaingon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy ihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Awitan ta mayson. Mahinungdanon na imong pagkabanhaw, nagpamatuod kini kung kinsa ka. Ipakita niini nga idawat sa Diyos Amahan ang sakripisyo mo alang sa tanan. O Jesus, O Jesus, ikaw namatay, ilumong mo naman sa ikatulong na adlaw. Walay pagkabanhaw, walay kinabuhing dayon, gawas kanimo. Sa mga kasulatan, pagkabangunan mo mga batayng magtutuo, ang mga buhing mausap, magkadawang ihimayang lawas, kinitanan matuman sa pagbalik mo. Jesus, oh Jesus, ikaw namatay, ilumong mo nabanhaw sa ikatulong na adlaw. Walay pagkabanhaw, walay kinabuhing dayon, gawas kanimo. Ginoong Jesus, ikaw namatay, ilumong mo nabanhaw sa ikatulong nga adlaw. Walay pagkabanhaw, walay kinabuhing dayon, gawas kanimo. Gawas kanimo Ginoong Hesukristo. Wala gayoy pagkabanhaw ug walay kinabuhing dayon kundili tungod sa imong nahimo kanamo Ginoo. Ikaw mi sakripisyo sa imong kinabuhi diya sa krus. Kapasalamat kami kanimo o Amahan tungod sa tanan nga imong gihatag ug nahimo kanamo. Imong gipadala ang imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo alang lamang sa among kaluwasan. Tabangi kami nga maka-focus ang among mga mata diya kaniya, Ginoo. Tabakin kami nga among tugyan ang among kinabuhi diya kaniya. Ginahangyo namong ang tanan namong pagabuhaton alang lamang sa imong kahimayaan. Kini hangtod sa kahangturan sa ngalan ni Jesus nga among Dios, among gipasalamatan ug gipasidunggan. Amen ug amen. Mayong hapon sa makausa, no? Mga kaubanan nato nga nadiri karon na
dungag ka nato na mga kabatanunan. Salamat kita sa buhay nga Dios. O pabiling kita nga magatindog alang sa ato ang congregational prayer. May ngapon ka natong tanan. Kung doon na kamo yung mga Biblia, uban ako ninyo sa atong scripture reading karong hapuna. Ang atong teksto karon ang mawang Salmo Kapitulo 19, versikulo 89 hangtod 96. Kini gikuto gikan sa maayong balita, Biblia. Mulungtad hangtod sa kangturan ang imong pulong o Ginoo. Dili kini mausab diha sa kalangitan. Ang imong kamatinud-anon mulungtad sa tanang panahon. Gipahiluna mo ang kalibutan diha sa iyang dapit ug kini mulungtad. Pinaagi sa imong pagbuot ang tanang butang nagpadayon hangtod niining adlaw. Kay sila imo mang mga alagad, kung ang imong balaod dili pa maoy tinubdan sa akong kalipay, namatay na unta ako tungod sa akong mga pag-antos. Dili ko gayud kalimtan ang imong mga sugo, kay pinaagi niini gihatagan mo akong kinabuhi. Imo ako busa luwasa ako. Kaya nagmatinumanon man ako sa imong mga sugo. Ang mga daotang tao nagatang aron sa pagpatay kanako. Apan namalandong ako sa imong mga balaod. Nasayran ko nga wala gayoy hingpit dinhi sa kalibutan. Apan walay kinutuban ang imong kasuguan. Pwede na kita manglingkod alang sa atong congregational prayer. Doon na kita'y duha ka punto nga atong pag-aampuan. Una, kini pag-ampo sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga dunay pulong nga atuang nadawat ug nahimong sumbanan sa atong pagtuo aron kita mulungtad sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Ang ikaduha, mag-ampo kita nga ang iyang pulong mauntay mamahimong tinubdan sa atong kalipay. Taliwala sa mga sirkumstansya nga atong magihan, mapakalisdanan man, persecution o kaharuhay. Mag-ampo kita. Langit ng Amahan, salamat kaayos sa imong pagkamatinud-anon ug sa imong dakong gugma sa imong mga katawhan. Kay tungod sa imong pulong, aduna na kami eksaktong direksyon kung paunsa kami manginabuhi ug mahimong kahayag ug asin sa uban. Taliwala niining dautan nga mga adlaw karon. O Ginoo, tanduga o pahumuka ang among mga kasing-kasing diha sa imong mga pulong ug padayon nga ikaw magbag-o sa among mga kasing-kasing samtang kami nagapamalandong sa imong mga pulong. Kaluy kami nga magmalungtaron sa among espirituhanong paglakaw nga dili unta kami makapasipala sa imong ngalan. Unta, ang mugula lamang sa among mga pulong ug kinaiya, kato lamang ang mga butang nga makapahimaya kanimo. Ipakita kanamo ang among mga dili maayong kinaiya, O Dios. Pinaagi sa imong mga pulong ug hatagi kami may pahibsanong kasing-kasing nga madawat namo ang imong mga badlong ug matuman namo ang imong kabubuton. Bag-uhang among mga kasing-kasing
sama sa kaputli sa imong kasing-kasing. Ug ang imong kinaiya mausab ang mahimo namong kinaiya. O Ginoong Dios, kaluy kami. Ngaunta ang imong pulong, mauntay mahimong tinubdan sa among kalipay. Ug dili ang mga butang sa kalibutan nga makadala lamang kanamo sa kalaglagan. Kay tungod sa imong pulong, ang among nadungog ug nadawat karon, kami naluwas sa kamatayon ug nakahiagom og kinabuhing walay katapusan diha sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Unta Ginoo, mao kini ang makahatag og kadasig kanamo ug magapalungtad kanamo sa muang pagpangalagad diha kanimo. Ang Dios nga puno og grasya ug kaluoy. Wala siya nagpabiling tupong sa Dios Amahan. Hinuon sa iyahang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon na tawo sama kanamo. Kini nga Dios nga masinugtanon nga biay-biayon, dagmalan ug mamatay sa krus aron kami mapasaylos sa among mga sala ug maluwas sa kalaglagan. Ug dili lang kana, mamahimo pa kaming mga tagapagmana sa imong gingharian. Unta Ginoo, igo na kini nga amuang matngunan ug panghuptan oras sa amuang mga gihang kalisdanan ug bisan pa man mapaharuhay man. Unta Amahan, dili kami daling makalimot nga adunay Dios nga buhi nga kanunay nga nagabantay kanamo. Ang Dios nga pulong nga nahimong tawo ug mipuyo uban kanamo. O Amahan, liguna kami diha sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Ug puna among mga kasing-kasing sa imong himaya ug magsinggit sa kalipay nga dunay dakong paglaom diha kaniya. Sa makausab Amahan, kami nagapasalamat sa imong dakong gugma ug kaluoy diha sa imong bugtong anak nga si Jesus nga amo ang ginugmang luluwas. Amen ug amen. Maayong hapon sa tuwa tanan. And salamat Brother Jason sa pagpangulo ka nato sa pagdaig o sa music team. Brother Jesse sa tuang congregational prayer. Kung adto na mo yung mga Biblia, ako kamong hangyoon na ablihan na pod nato karon dinha sa sinulat ni Haring Solomon, Ecclesiastes kapitulo 7, versikulo 1 hangtod 14. Pero padayunon lang nato tong atong gihunungan dati. Kasi nahuman naman ta sa 1 hangtod 8, so didto ta sa 9 magsugod. Sa 9 hangtod 14. So akong basahon karon sa Maayong Balita, Biblia. Ayaw patuyangi ang imong kasuko, binuang ang paghambin og kayugot. Ayaw gayod pangutan na, ngano man, nga ang atong pagkabutang kaniadto, mas maayo man kaysa karon. Dili maalamon ang maong pangutana. Ang tao kinahanglan nga magmaalamon, sama kini kamaayo sa pagdawat og kabilin. Og makahatag kini kanimog dakong kasiguruhan, sama sa ikahatag sa salapi. Ang kaalam maglikay kanimo sa kadaot. Mao kini ang nakaayo sa kahibalo. Palandunga ang buhat sa Dios. Makatulid ba ang tao sa gihimo sa Dios nga baliko? Kung maayo ang imong kahimtang,
pagmalipayon. Inikabot sa kasamok, hinumdumi lamang kini. Nagpadala ang Dios sa kalipay og sa kasamok. Dili kagayod masayod, unsa ang sunod nga mahitabo. Magampo ta. Among Ginoo, daghang salamat nining taknaa karon kahaponon na kami makasimba na pod kanimo. Dili lamang sa mga pagpang-awit, sa pagpasalamat, sa pagampo, pinaagi pod sa pagpaminaw sa imuhang mensahe Ginoo, aron ma-establish ang imuhang otoridad nganhi kanamo. Aron ang imong pagbuot mao'y matuman. Tuguti Ginoo nga masabtan namo ang imuhang katuyuan. Ipasabot kanamo bisan unsa man kalisod kining imong mensahe karon. Kinabangan Ginoo sa lihok sa imuhang balaang espiritu. Unta giyahan mo pod ako sa akong mga ginapanglitok sa akong pagwali Ginoo. Ug tabangi pod kami Ginoo, madawat unta namo ang imong mga pagbadlong. Matuman unta namo ang imong mga sugo. Mahimo unta kaming maalamon sa pagkinabuhi. Kaalam nga magdala ka namo og kaluwasan. Kaalam nga magdala og kabag-uhan sa among kinabuhi. Aron ang imong ngalan mao ilabaw mapasidunggan. Mao kini among pangamuyo sa ngalan ni Hesus Kristo, among Dios ug manuluwas. Amen. Aduna na pod ako'y pangutana. So, itong mga nasayod kayo, no? Every time nga tagaan ta og kanang opportunity. So, doon na tayo pangutana. So, ang pangutana, alang kanatong tanan, mao kini. Kung papilion mo, asa man ang inyong ipalabi, ang kwarta o kaalam? Kaadunahan o kahibalo sa Dios nga nagdala og kaluwasan? Pili mo diha sa duha. Ang uban mo ingon, both ako abrat. Gustog duha gyud. Atong klarohon, kini nga kaalam, o kini nga kahibalo dinhi, dili kini siya kaalam nga tawhanon. Ini kaalam nga matun-an nato sa school. So dili ni siya tawhanon para nang paunsa ka mo dato o kahibalo para paunsa ka mo asinso, dili na mao. Kun dili kaalam kini o kahibalo nga gikan sa Dios. Matod gani dito sa bersikulo 12, atong nabasa kaganina. Kini daw nga kaalam, maglikay kini kanimo sa kadaot. So in short, makaluwas kanimo. Kini nga klase sa kaalam, makaluwas, makahatag og kaluwasan. Mga higala, mga kaigsuunan ko, kinahanglan, masayran nato kung unsay mas labing mahinungdanon alang sa kinabuhi sa tao. Ug angay nato kining pilion. Mao ni atong pilion dapat. Aron mahimo kitang maalamon sa pagkinabuhi. Mao kini ang solusyon dinhi sa kalibutan nga puno sa kalisdanan. Sa kalibutan nga tinunglo, puno sa kasakit, walay katagbawan. Matod pa ni Haring Solomon, vanity of vanities. All of life under the sun is vanity of vanities. Pero ang good news, mga higala, mga igsoon, adunay solusyon. Ang science, dili makasolbad sa mga major problems sa tao. Sige rag-discovery og problema. Mo nang trabaho sa science, naga-discover og problems, pero walay solusyon. Mas maayo pa daw ang math, kaya doon ay problems, na solusyon. Pero sa science, walay solusyon. Ako'y nabasa sa isa ka vlog sa internet. Ingon pa niya, ngano daw ang science, dili makasolbad sa problema sa tao. Matod pa niya, tungod daw kay, maybe science has not advanced yet. Wala pa daw nag-advance ang science mo nang wala pa daw solusyon. Ang pangutana, kano sa kaha mag-advance, no?
para maka-offer na og solusyon. Na may mga problema sama niya ng nganong adunay kamatayon. Nganong magbuhat man gyud og dautan ang tao sa iyang isig kaingon. Nianang mga pangutanaha sa kinabuhi. Ang science mag-describe, igo lang na i-describe sa science, mag-observe, mag-experiment, di ba? Mauna ang science, but not offer a solution for it. Walay solusyon. Pero dinhi sa ginapakita kanato ni Haring Solomon, this is a solution. Sa ikaduhang second half sa Ecclesiastes, sa libro nga Ecclesiastes, kasi ang unang nga parte, 1 to 6, mao na yung first part, mao ni ang ginatawag og mga problema. Mao kadto ang iyang obserbasyon sa kinabuhi ni sulat ni Solomon. Mga nakita niya sa sitwasyon sa kinabuhi sa tao, ilalom sa adlaw. O gi-introduce niya din hikaron sa second half, magsugod na sa chapter 7. So dinhi na karon magsugod ang solusyon. Namatod pa niya, ang solusyon is wisdom. Kaya mapansin nimo, nibalik na ang ihang tono sa pagsulat, mura na og Proverbs. Nibalik na kasi, remember, siya ang nagsulat sa Proverbs. So ang dagan niya dinhi gikan sa chapter 7, Proverbs na pod. You can still have a happy life, kumbaga. This is the solution in the sad world. Diba? Kasi sulti niya, puno og kalisdanan, puno og kasamok, ingon siya nga, vanity of vanities. Mura lang kag dagdakop sa hangin. Pagkaway ayo, kumbaga. Pero dinhi makita nato nga, bisan di ay sa kalibutan, nga walay kakontentuhan, you can still have contentment. Bisan tinunglo ang kalibutan, mahimo kang bulahan. Paunsa man, if you choose wisdom. If you choose wisdom. The knowledge of God. Without the wisdom from God, we cannot see all things as God sees them. Limitado ang ato ang panglantaw. Mao na, ang alang sa tua, sa tanaw nato, kini maayo na kaini para sa kuha. Maayo na kaini para sa mga tao, pero di ay sa Ginoo dili pa kana insakto. Naapay mas maayo gyud. Kung itandi nato dito sa ginatakda sa Ginoo nga mas labing maayo, ang ato layo ra kaayo kung ikumpara. Under sa perspective sa Ginoo, lahi gyud. So atong mensahe karong kapunon, mga igsoon, labing maayo ang pamaagi sa Ginoo. This is part 3. Kung atong balikon kadali na bersikulo 1 hangtod 8. Atong naagian dati, gipakita ni Haring Solomon nga aduna pay mas labing maayo alang sa tao. Mas maayo pa kaysa atong mga naandan. Ug mao kini ang angay natong pilion, matud pa niya. Gusto sa Ginoo nga mahimo kitang wise sa ato ang pagpamili. Si Haring Solomon nagpakita kanato sa mga pagtandi. No, mga comparison ginapakita niya. Gikan bersikulo 1 hangtod bersikulo 14, maobserbahan nato, pabalik-balik ang ihang ginagamit sa Hebrew word nga ginatawag tob or T-O-W-B. Na ang equivalent ana niya sa English is better. Better. Sa Bisaya pa, mas maayo. Mas maayo. Ang nagtudlo kini kanato nga dapat we exercise wisdom in order to choose the best. Dapat pilion daw nato ang mas maayo. Lisod kini buhaton mga igsoon, mga higala, by our own judgment sa tawhanon. Kasi dili kini pagpamili sa between good or bad. Kung inana lang unta, dali ra. Di ba? Pamilion lang bad na, dili ko. Kini good ni. Kaso lang, ang comparison dira ginatudlo sa tuwa is between good and the best. Kaya lisod. Lisod siya pilion.
Pananglit, na example. Ang kwarta, akong ipangutana ka ganina. Ang kwarta, dili ka na dautan. Money is not evil. Only the love of money is evil. Mo nang gitudlo sa Bible. Pero money in itself is not evil. In fact, ang kwarta, dakog katabang na kanato. Di ba? Money is good. Gani, isulti sa versikulo 12, itong atong gibasa ka ganina, na ang kwarta, makahatag daw kasiguraduhan sometimes. Pero, gisulti dito nga, maayo ang kwarta. But, nga dito, naapay mas labing maayo. Mas labing maayo daw gyud gihapon ang kaalam labaw sa kwarta. Now, agi og review. Mao kini ang atong naisgutan na kaniadto. So sa kapitulo 7. Bersikulo 1, kuno ay kasi nag-start ta bersikulo 1, bersikulo 8 ra ta kutob tungod sa oras niadto. So aduna kitay nakita nga unom ka punto. Ako lang i-review gamay, no? Mga unom ka mga maalamong pagpamili para sa mas maayong pagkinabuhi. So, ingon dito una, mas maayo kuno ang maayong kadungganan. Mas maayo kuno ang maayong pangalan kaysa mahalong pahumot. So, mo na to nakita kaniadto. Kanang mahalong pahumot, dili ka na daotan. In fact, maayo ka na. Nagani isa ka babae, nag-offer siya pahumot kang Ginoong Hesukristo. So maayo to nga offering. Pero mas maayo gyud gihapon ang maayong pangalan. Maayong pangalan. Basta humot ang imuhang dungog atubangan sa tao ug sa Ginoo, dapat makontento na kaniana. Dili ka kinahanglan magsubra-subra gastos, sobra luho, kana bang ginatawag luxurious living. Dili na kinahanglan. Nga ikaduha ato nakita pod, kung papilion daw ka, ang ngayan nimong pilion nga magunahuna sa kamatayon kaysa adlawng natawhan. Ang uban ana pag isgot gani og kamatayon, mutok-tok dan ay naday sultion. Ay palayo mana dayon. Pero ingon sa Biblia, under sa perspective sa Ginoo, mas maayo gid gihapon. Wise ni siya, nga ka na magunahuna ka pirmi sa kamatayon, kaysa ka imong adlawng natawhan. Ang wise nga tao, pirmi nagunahuna sa kamatayon, pero ang buang-buang, pirmi, asay dunay lingaw. No, makita na to na, versikulo 1 hangtod 4, sa kapitulo 7. Na ikaatulo, atong nakitaan dati, ipalabi daw nato ang masulubon kaysa pagsadya aron makapalandong kita sa kinabuhi. So usahay makatabang din ng sahad ka, kanang masulubon ka. Mas makatabang na kanang muaten ka og lamay kaysa muaten ka og kasal or birthday. Tungod kay dito sa lamay imong mapalandungan ang kinabuhi. No magunahon na ka posible kanang naa din na sa lungon. One of these days ako na pud ibutang diha. So maghatag siya sa imuha og kanang reminder. Magpahinumdum nimo sa imong kaugalingon nga pwede pod maabot kanimo ang kamatayon unsa mang orasa. Niining paagiha, magbangutan ka sa imong kaugalingon. Maghinulsol ka sa imong mga sala ug makabaton kag tinuod nga kahupayan. Mao nang susi. Magkaroon kag tinuod nga kahupayan sa imong kagul-anan. Ingon dito Mateo 5:4, bulahan ang nagmasulubon kay lipayon sila sa Dios. Mao kini ang maalamong pamaagi sa pagkinabuhi base sa perspective sa panglantaw sa Dios. Itudlo kini si Ginoong Hesus mismo dito sa Sermon on the Mount sa bukid sa Olibo. Na ikaupat ato ang naagian dati. Pilia nga madinawaton ka sa mga pagsaway o pagbadlong kaysa magpabilin ka sa sala tungod sa ulog-ulog sa uban. No? I-welcome nato daw ang kanang mga critics. No? Dawata ang mga criticism sa mga tao, labi na katong mga tao nga nagtinuod nga nagmahal sa imuha. Mao na silang tinuod nga concern. Doon na sila masulti usahay nga
it seems sakit, negative, pero i-welcome na siya. Na matingala ka, kung ang pirmi ni mo madungog, puro positive. Mo nang kuyawan ka na. Puros naman ni pagdaig ang ginasulti ni ining tawhana sa kuha. Basin og giulog-ulugan ra ka. Nagpadayon hinuong ka sa sala, kaya ang imuhang mali, dili man ni mo mabalaan. Wa man niya gi-expose sa imuha. Na ikalima, ato nakita dati, pilia ang muhulat nga mapailobon, subay sa ustisya sa Ginoo. Na adunay pasensya. Dapat pilia nga maging pasensyoso ka. Kaysa mo shortcut o muhatag og suborno. Suborno ka ng bribe. Lagay, padulas. Madaot unya ang imuhang reputasyon. No? In the expense of your conscience. Madaot imong relasyon sa Ginoo. Na makita nato na sa bersikulo 7. Og ikaunom, atong nagian, mas maayo nga muantos kang malaumon sa umaabot. Malaumon na kay hope diha sa Ginoo kaysa desperado kang maghunahuna sa mga niagi. Inatan-aw nimo pirmi mga negatibo, imong mga kaagi unya ang imong present life murag walay paglaom ang kinabuhi. Desperado ka, ayaw na. Mas maayo daw nga mahalag nagantos ka pero duna kay paglaom dinha sa Ginoo. Mao kadto ang unom sa maalamong pagpamili nga para sa maayong pagkinabuhi. Ug karon mga gala, mga igsuon, atong padayonon ang wala nato natapos dati, bersikulo 9 hantod 14. So aduna lamang kita isa ka punto, mubo lang kay no. Isa lang ka punto nga madungag dinhi. Mao kini ang ikapito kung atong isumpay. Mao kini. Pilia ang kaalam labaw sa kaadunahanan. Timan-an ninyo, mao na akong pangutana ka ganina, kung papilion mo. So, pilia ang kaalam labaw sa kaadunahanan. Choose wisdom more than riches. Mura man og lisod na dawaton, Brad. No? Sayon ba na dawaton? Dili, no? Nahuna-una daw pag-ayo. Lisod, di ba? Inuod na. Pero mao ka na ang sugyot ni Haring Solomon. Pulong kini sa Ginoo. Mao kini ang angay natong tuuhan og tumanon. Now, by the way, unsa man ka-reliable ang sulti ni Solomon, ni Haring Solomon. Si Haring Solomon, gipangutana pod sa Ginoo usa ka gabi. Mabasa nimo na ikaduhang Kronikas 1, kapitulo 1, bersikulo 7 ug 12. Makita nimo dito, ang Ginoo nangutana kang Solomon, Solomon, unsa may imong pangayoon kay akong ihatag kanimo? Yang tubag insakto kayo. Gipili niya ang kaalam. Ug ang resulta, gihatagan siya sa Ginoo sa duha, both sa kaalam ug kaadunahanan. Ug naapay pakapin, ikatulo. Gitagaan pagyud siya og kadungganan or fame. Mao nang nahitabo kang Solomon. Mao kadto ang sinugdanan sa kaalam ni Haring Solomon. Gihatagan siya niini sa Dios. Pero nasayod kita nga bisan pa gihatagan si Solomon sa Ginoo og kaalam, wala niya kini gamita tanan sa kaayuhan. No, nasayra na to gikan sa series na to from chapter 1 hantod karon chapter 7 nata. Suito na kaita unsang kaagi ni Solomon. Nasabtan na to nga si Solomon di ay nisimang di siya sa tamang landas, kumbaga. Nisimang siya sa tulid nga dalan. Maayo na lang at his old age. Tiguang na si Solomon ini. God was gracious, actually gracious man gid ang Ginoo pirmi. God was gracious to him, no, nahibalik siya sa tama, no, sa sakto nga landas si Haring Solomon. Og nagsulat siya ni ining Ecclesiastes aron manudlo. Aron pod kita matudloan, ingon ana ka reliable ang gipanulti ni Solomon, ang ginapansulat. Halo kita kay gikan sa Dios ang iyang kaalam. Og nasayod pod kita nga base kini sa iyang experience, sa iyang kasinatian, tinuod nga naagyan sa kinabuhi. Kini iyang gisulat. Kumbaga autobiography niya. Pwede nimo sultiyon na Ecclesiastes
pwede na siya ni mosultion nga autobiography na ni Solomon. Pero dili lang diha nimo tanan makita po nimo sa history, like sa Chronicles, dito nimo makita. Ug dili kay kanara, iya pag yung gipalaw man ang iyang pagtuon, nawa gitagaan na siya og wise and discerning heart sa Ginoo. Unya, iha pag yung gipalaw man ang iha pagtuon, intentional pag yun iyang gibuhat. Nagtuon siya, iyang gipalaw man. Nababasa na to sa bersikulo 15. Sa bersikulo 15, ingon niya dito, nakita ko ang tanang butang. Naon sa ibuto sa butana? Iyang giobserbahan ang tanang butang. Ilalom sa adlaw. Ingon sa bersikulo 23, ingon siya, gigamit ko ang akong kaalam, kaalam ni nga gihatag sa Ginoo, pagsulay ni ining tanan, tanan katong iyang nakita. Naninguha ako nga mahimong maalamon, apan wala ko gayud kini makabuot. Unsaon man pagkasayod sa tao, bersikulo 24, ingon niya, unsaon man pagkasayod sa tao, kung unsa ang kahulugan sa kinabuhi. Lisod tukibon, o lisod sabton kining butanga. So aduna siya mga attempts, i-crack, kumbaga, ang kahulugan sa kinabuhi. The code of life. So, naa siya mga attempts. Murag science. Di ba? Ang science mo po na. So, gi-attempt nga, gusto i-explain ang mga butang-butang. Gilisudan siya. Bisan pag aduna na siya talagsaon nga kaalam. Ingon pa niya, lisod kay na tukibon. Lisod na siya sabton. Pero atong subayon, mga higala o mga igsoon, wala siya ni undang. So, nini na ito makita nga, ang iyang intentionality, nag-prevail. Nagpadayon siya. No? Wala siya ni undang. Nagpadayon siya sa pag-obserbar sa kinabuhi. Naghimo siya mga eksperimento. Kung subayon na to chapter 1, hangtod chapter 3, makita ni mo mga eksperimento niya nga gibuhat. Kaya, sulti niya, bersikulo 25, say sulti niya, ingon niya, apan, gigamit ko ang akong panahon alang sa kaalam ug pagtuon. Gipangita ko ang kaalam ug ang tubag sa akong mga pangutana. Iya daig yung gitun-an mga higala, mga igsoon. Unsay nakalahi sa science ug kang Solomon? Unsay nakalahi nila? Ang science will never be able to crack the codes of life. Dili gyud. Kaya sulti ni Solomon, tama tong bersikulo 24, ingon pa niya, basahon nako, sabi ang gingon, ingon pa niya, unsaon man pagkasayod sa tao kung unsa ang kahulugan sa kinabuhi, lisod tukibon og lisod sabton kining butanga. Bisan ang science, dili makabuhatan na. Yang ginasulti nga, itang mga tao, wala tay abilidad para makrak ang code of life. Di na ito masabtan. Pero ang nakalahi kang Solomon, mao niya nakalahi niya, unsa man. God allowed him to crack some of the codes of life. Di allow siya sa Ginoo. Kasi ang Ginoo ra man gyud ang pwede maka-prevent. Pero kung i-allow sa Ginoo, wala po imposible. Di ba? Sumuning nahitabo kang Solomon. Kaya mga igsuon, mga higala, we are very blessed. Blessed kay ta. Kay matun-an na to karon ang mga kasinatian, mga nasabtan, mga kaalam nga natun-an ni Haring Solomon. Ug mao kini ang iyang solusyon nga nakita. Unsa iyang solusyon? Ingon pa niya, use wisdom. Use wisdom. Kasi pwede gihapon di ay ka maging makontento, pwede di ay gihapon ka malipay. Bisan og ang kalibutan dili siya full of discontent, kumbaga. Ang kalibutan dili maayo. Pero pwede dahil mo ka mag-enjoy. So, another theme nga makita nato din sa sulat ni Solomon is enjoy life. We can still enjoy life. Mao na ang ginatudlo ni Haring Solomon. So, pilia ang kaalam, labaw kaysa kaadunahan. Mao ni karon ang ato ang topic. Iyang ginapakita din ang kwarta nindot makatabang na, pero dapat mas labaw ang ato ang pagtratar sa kaalam. Naaso na ta na makita, Brad? Hasa na diri dapita. So, bersikulo 11 hangtod 12. Nasulti niya, bersikulo 11.
Yung pa niya, ang tao kinahanglan nga magmaalamon. Sama kini ka maayo sa pagdawat og kabilin. Na ang wisdom daw is like an inheritance. No, ingon ana daw kabililhon ang kaalam. Ginasulti din nga dapat ka maninguha nga maging maalamon. Mao na ang tinguhaon kung ganahan man ka nga makadaog og loto, ay gusto kag kwarta, ganahan man ka nga hatagan kag kabilin, mas labaw ni mong tinguhaon nga mas maging maalamon ka. Mao na ang ihang ginasulti dinhi. Labaw pa sa bahandi. Padayon siya sa bersikulo 12, ingon niya dinhi, og makahatag kini kanimog dakong kasiguruhan sama sa ikahatag sa salapi. Daw, na siya pagkumpara diri nga murag parehoro, di ba nana sa same level. Ang salapi, di ba kabalutan nga nindot mang naikwarta god kay murag pwede nimo mabuhatanan pag naikwarta, di ba? Kasabot kay ta na. Pag wala gani kay kwarta, may magulanon kay ka, daghang kag dili mahimo. Kabalo po si Solomon. Balo po siya na. Pero ingon niya, tanawa, naa siya'y kalahian. Asi kalahian. Ang pagkamaalamon ko no, susama kaayo sa kadunahanan or sa riches. Sama sa salapi, makahatag kini og kasiguraduhan. Pero, mas labaw pa kini sa salapi. Ang kaalam, pagkamaalamon, mas labaw pa sa salapi. Nga naman. Siya, tungod kay ang kwarta, dili makaluwas kanimo. Ha? Kumo na nato ang kuan Brad, ang kwarta di man nakaluwas. Tama. Dili na makaluwas nimo. Pero ang kaalam makaprotekta kanimo batok sa kadautan. Napadayon siya bersikulo 12 sulti pa niya. Ang kaalam maglikay kanimo sa kadaot, mao kini ang nakaayo sa kahibalo. Mao nang advantage sa kahibalo. Adunay mahatag ang kaalam nga dili mahatag kanimo sa kaadunahanan or sa salapi. Nindot kayo ang translation nini sa English. Akong basahon sa NLT. Nindot kayo siya ang dating sa kuha. Akong basahon. Versikulo 12. Sulti dito. Wisdom and money can get you almost anything. But only wisdom can save your life. Nakita ninyo diferensya? Klaro kayo dito, di ba? Ang kaalam daw, makaluwas kanimo, so choose wisdom. Now, unsa ni nga wisdom ang ginatukoy din Muna, adto ta karon sa palawman nato. Unsa ni nga klase nga wisdom ang ginatukoy din Og unsa ang mga practical applications nga atong makita dinhi. Mao kini atong tun-an for the rest of our time karong kahaponon. Nauna, unsa ni nga wisdom, unsa ni nga kaalam ang iyang ginapasabot ni Haring Solomon. Nasa Biblia, gikan sa Old Testament na ay 216 times gigamit ng word nga wisdom. Tibuok Bible, Old hantod sa New. Gigamit ang word nga wisdom 216 times. Kasagaran, gigamit sa mga wisdom books like sa Job, sa Proverbs, sa Psalms, o dinhi sa atong inatun-an sa Ecclesiastes. 27 times gigamit sa Ecclesiastes alone. 27 times. Og 7 times dinhi alone sa ato ang chapter. Sa chapter 7. So 7. Chapter 7, 7 times niya gigamit ang wisdom. No. Tungod sa kadaghan ini gigamit, daghan pod kayo og nagkalain-lain ang kahulugan sa pulong na wisdom. Daghan yun. Ngaron, ang pangutana. Paunsa na to makuha ang katulang unsay pasabot ni Haring Solomon? Atong pagamyo na to ba? Dito lang ta, kung unsa man ang gigamit ni Haring Solomon dinhi sa specific passage nato. Unsa may iambot pasabot din ha? Aron ato aning masabtan, atong basahon pag-usab ang bersikulo 11 hangtod 12. Basahon nato pag-usab. Ingon niya dinhi,
Ang tao kinahanglan nga magmaalamon. Sama kini kamaayo sa pagdawat og kabilin. Ug makahatag kini kanimog dakong kasiguraduhan sama sa ikahatag sa salapi. Ang kaalam maglikay kanimo sa kadaot, mao kini ang nakaayo sa kahibalo. Now, medyo lisod ni siya nga bahin. So ato pa ginom palawman. Atong tan-awon, basahon nato sa Nasbi. Sa Nasbi nga version. Kining bahina. No, kini lang bahina sa verse 12. Ingon pa niya dinhi, maghatag kani sa to og hint unsay ibot pasabot niya sa wisdom. Ingon pa niya dinhi sa verse 12. Wisdom preserves the lives of its possessors. Una ang version sa Nasbi. Sa King James, storya po dito, wisdom giveth life to them that have it. And sa ESV, ingon niya dito, wisdom preserves the life of him who has it. Na ba'y hint nga ginatudlo, nga ginahatag sa inyo ha? Klaro! Nga kini nga klase nga wisdom, this is not general knowledge. So, atong i-eliminate, umaga. Dili ni siya ordinary wisdom or wisdom of the world. Dili ni siya wisdom of the world ang ginatukoy diri. This is the wisdom of God. Wisdom from God. Kasi, kinsa may mag-preserve sa atong kinabuhi? Di ba ang Ginoo? Siya ang nagahatag, siya rapod ang magbawi sa atong kinabuhi. So kini nga wisdom din nga makahatag og kinabuhi, wisdom gyud ni gikan sa Ginoo, sigurado gyud na. This is not wisdom from the world. Ingon dito sa Panultihon 8:35, ug naa daw kaana nga kahibalo. Kasi kining panultihon si Solomon gyapon nagsulti. So Proverbs 8:35, if you have this kind of wisdom, magkaroon daw ka og kinabuhi. So consistent ang iyang ginasulti. Pero kung imong palandungon, nahunaon nimo pag-ayo, kining word na wisdom o wisdom of God or knowledge of God is still a broad term. Ilahom gyapon na brad. Lahom gyapon. Saan na to na pagsalom nga lahom man. Di ba? Kaya pwede na to istoryahon nga ang wisdom diri is the ability to discern between good and evil. Di ba? Pwede na to sultion nga mauna ang wisdom. Wisdom of God magyapon na. In fact, mauna ang gipangayo ni Solomon. Di ba? Ingon siya, Lord, tagay kog wisdom kasi daghan kay ni imong katawhan nga gihatag sa kuan. Bata pa ko, how do I know to discern between good and evil in order to administer, to manage kining imong mga katawhan? Kaya ang Ginoo nalipay gitagaan siya. Pwede ka to, sultiyon na, masig mauna, Brad. Posible sa bersikulo 11, pwede na ang meaning, pwede. Pwede. Nga naman, ang sulti dito sa bersikulo 11, ang tao kinahanglan nga magmaalamon. Kinahanglan daw ka magmaalamon. So pwede nimo sultiyon mao na, Brad. We need to have understanding to distinguish good and evil or to distinguish what's the best. No? Pero I think because of verse 12, so na verse 12, wisdom here is not just discernment. Mas lahom ni siya. Kasi sulti diri, if you possess it, kung kini daw wisdom, imuha daw ning magunitan, imuha daw ning mo-possess, you will have life. Makabaton ba di ay kag kinabuhi if you know what is good and evil? Ang pangutana. So ma-qualify nimo. Dili. Kung kabalo lang ka og naalang kay discernment of things, dili na automatic magkaroon kag kinabuhi. So the key here, balik gihapon ta dito sa clause or statement nga kini nga kaalam makapreserbar sa kinabuhi. Mubalik ta dito. Mao na siya ang mag-define. Makahatag kini og kinabuhi. Kaya ang pinakaduol dinhi, I think walay lain kundili ang Torah or the law, which is equivalent to the gospel or ebanghelyo. Ni-consult ko resources kay medyo lisod naman eh. So I consulted resources. Now, isa sa komentary nga ako ang actually pare-pareho halos ang komentary, pero gusto na ako i-quote ng isa ay mas klaro iyang gisulti. Gikan sa Gill's exposition of the entire Bible. Sulti niya,
Unsa daw ning wisdom nga naghatag og kinabuhi sa verse 12. Nasulti pa niya, ingon niya akong i-quote, not of natural wisdom. So, tama no? Dili ni siya ordinary wisdom. Or the knowledge of the natural and civil things. So dili. But the knowledge of God in Christ. The knowledge of Christ, who is the wisdom of God and of the gospel. Klaro kayo. And of all divine and spiritual things. So it is the gospel. Pareho mi. It is Jesus Christ. Sulti gani sa unang Korinto 1:24, Christ is the power of God and the wisdom of God. Di ba klaro kayo? O wala pa man si Jesus, no? Si Jesus Christ sa panahon ni Solomon. Pero nganong ihamang ginasulti nga si Jesus Christ? Pangutana. Bitaw, brad. Old Testament man, wala pa man si Jesus Christ, ana. Si Jesus Christ eternally existed. Bisan sa wala pang kalibutan na siya. Sa Old Testament na po siya. And the Old Testament talks about Him. Muna ang kamatuoran mga igsoon. Mao bitaw na nagsulti si Jesus sa tubangan sa mga Pariseo. Makainomdom pa mo sa Juan, gi-preach ni Pastor Freddy ang series sa John. Sa John chapter 5 verse 39, makita nato nga si Ginoong Hesukristo nakikistorya siya sa mga Pariseo. Diyang gibadlong ang mga Pariseo. Ano pa yun sa sulti niya, basahon ako. Yan pa niya, nagtuon kamo sa kasulatan, kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Nag-refer ni kang Ginoong Hesukristo. Imagine, verse 40, apan kamo, dili buot mo ari kanako, aron unta, makabaton kamo, kinabuhi. Napansin ninyo, si Jesus Christ is the source of life. Ang wisdom, maghatag og kinabuhi. Ang Ebanghelyo, maghatag og kinabuhi. Ng mga Pariseo, wala nito sa iya. Lahat itong nga istorya. Pero tama sila, silang hunahuna nga, if you read the Bible, sa unang panahon is the Old Testament, if you read the Torah or the scriptures, you can find salvation. Tama sila. Kaso lang, sipyat sila. Nganong nasipyat man sila kasi wala sila kabalo. Nga ginatudlo day sa Torah, ginatudlo day sa scripture, si Jesus Christ. Mo nang na-miss out nila. So, Solomon here prepares the table so that we can feast in the gospel sa New Testament. Kasi sa Old Testament naman ang time ni Solomon. Pero ang iyang mga panulat kasi inspired siya sa balang espiritu, makita na to. Wala pa niya nakita physically si Ginoong Hesukristo, pero ang iyang pagpanulat, inspired by the Holy Spirit, giprepara ang iyang mga readers for the gospel. So kung imong basahon ang iyang conclusion sa Ecclesiastes, klaro kayo. Ingon pa niya nga, tuhui ang Ginoo, buhata iyang balaod kay adunay paghukom. Wala niya gi-mention si Ginoong Hesukristo, but it prepares us nga adunay maabot nga paghukom o para ta maluwas din magkaroon og kinabuhi, dapat moadto ta sa sikinsa sa gipadala sa Ginoo nga Mesiyas. Sa Old Testament ginatudlo na nga adunay Mesiyas. Wala lang gisulti. Wala lang giklaro. Sikinsa si Jesus Christ di ay. Pero daghan siya mga title. Nakaato ta sa ikaduha. Unsa mga practical nga applications na ato makita dinhi. Although daghan tag pwede mahimo nga mga applications. Dili lang ta mag-focus sa atong passage. Sa tanawon lang nato unsay ginasulti dinhi ni Solomon, mao ra atong subayon. Doon nakitay duha nga nakita dinhi. Duha ka mga practical applications. Negatibo o positibo. Una ang negatibo. Ang negatibo mao tong mga dili angay buhaton. Kaya na siya sa negative. Ang positibo mao tong mga angay buhaton. So sugod ta sa negatibo. Ang dili angay buhaton. Ang tao daw nga maalamon
if you possess the wisdom of God, kung aduna kay relasyon sa Ginoo, kung anaa si Kristo sa imo, buta na to, kung tinuod ka nga Kristohanon, una, dili ka dapat impatient o garboso. Mao nang dili. Dili ka dapat impatient. Versikulo 7 hangtod 8. So basahon na to. Actually, ato nining nahagian. So pwede na nato laktawan kay giagian na day nato ni kining bersikulos 7 hangtod 8. Ato na ning nahisgutan. Unsaon man nimo nang gusto lagi ka kasi impatient ka, gusto kag shortcut. No, unsaon man nimo na magdali lagi ka at the expense of your conscience kasi makasala man ka. Nga madali-dalion ka, wala kay pasensya, dili ka kahulat. Muhatag na lang ka og suborno, padulas, kumbaga. Or bribe. Makasala ka. That is unwise. Muna ginasulti din ni Haring Solomon. Ayaw ka nagbuhata. Ayaw ka maging impatient or prideful. Na ikaduha, sa negatibo gyapon. Unsa ang dili nato buhaton? Dili angay buhaton. Sultion nato ang tao nga maalamon, ang tao nga Kristohanon, dunay relasyon sa Ginoo, ayaw padala sa init sa ulo. Ayaw padala sa imong init sa ulo. Mao nay dili nimo buhaton. Bersikulo 9. Kontrola imong kasuko, kumbaga. Ingon din ayaw patuyangi ang imong kasuko. Binuang, napansinin mo ng word na binuang? Binuang. Wala siya wisdom. It is contrary to being wise. Kaya ayaw buhata na. So, binuang ang paghambin og kayugot. Nang paghambin, maraglaw man kay nga Bisaya ni. Paghambin og kayugot, kining pagkeep o grudge. Kana bang pagkuan ba kanang imuhag yung si tawag ana dumtan. Dumtan. Nindot mga igsuon ang translation sa NLT. No, gusto nako ning madunggan ninyo sa New Living Translation, ang sulti dinhi sa verse 9, ingon dinhi, control your temper, for anger labels you a fool. Ang kini daw kasuko, murag ginabutangan ka og pangalan ba nga buang-buang. Ang tanaw sa mga tao sa imo kung madali ka masuko, buang-buang ng tawanan na. It is contrary to being wise. So kung tinuod ka nga magtotoo, tinuod ka nga dunay relasyon sa Ginoo, kung tinuod ka nga Kristohanon, una-una ay mong kaugalingon, dili ba ko dali masuko? Pasensyoso ba ko? O gusto na ko pirmi, shortcut, gusto na ko, di ko ganahan mo linya. So pangutan-on ni mo imong kaugalingon. Gusto ba ka pirmi nga, madala ra nag 200. Di ba? Naaray 200, kaya ra na. Inana ba? Matawag kag buang-buang kung dali ka masuko. Kung dili ka kakontrol sa init sa ulo. It is unwise. So pareho ra na sa katong madali-dalion ka or garboso ka. Sa ikatulo, sa negatibo nga bahin. Negatibo nga bahin. Adili nato buhaton. Makita nato sa bersikulo 10. Sa bersikulo 10. Ingon dito, ayaw gayud pagpangutana ngano man nga ang atong pagkabutang kaniadto mas maayo man kaysa karon. Ayaw daw pangutana. Dili maalamon ang maong pangutana. Napansin ninyong ihang comment? Dili na maalamon, it is contrary to being wise. Kaya ayaw nagbuhata. Naunsa din na? Ang ginasulti din ayaw pagbagulbol. Ayaw sunda ang discontent. Kumaga, dapat makontento ka, igsuon, igala. Dapat mapasalamaton ka. Munang ginatudlo dito. Kasi kung imuha man kong pirmi huna-hunaon, may pamantong sa una, karon murag, nagpakita na nga discontent ka. Mura kang nagbagulbol, nagmahay ka. Kinsa may mong gimahayan ang Ginoo? Dili dapat. Dawaton nimo.
Sa unya, ato pang mahibalaan ang may kalabutan, ana, mas labaw pa. So, ato ta karon sa positibo nga bahin. Paunsa na to i-apply? Sa mga application nining tawo nga maalamon. Kung tinuod ka nga dunay relasyon sa Ginoo, kung maalamon ka, unsay may mga or kung wala pa kay relasyon sa Ginoo, paunsa ka maging maalamon? So, verse 1. Verse 12 di ay, verse 12. Ato makita dinhi likayi ang kadaot. Likayi ang kadaot. Mao nang imuhang dapat buhaton. Be protected. Be prepared. Siguraduha nga luwas ka, higala. If you are not yet saved, no, sulti sa verse 12, ang kaalam, maglikay kanimo sa kadaot. Di ba? Mo na ginasulti diha. Unsa ang kadaot nga moabutay sa tanan? Katong wala makadawat sa ebanghelyo, asa na sila padulong? Ingon ikaduhang Tesalonica 1:8, silutan sila sa Dios katong wala ni dawat sa ebanghelyo. Ang grabe nga kadaot nga moabot is ang kadaot sa kalayo sa impyerno. Likayi ka na, higala. Andama na, pangandami. Kaya ang wala mo tuman sa ebanghelyo, mao na'y ginatawag nga ilang sangputanan, ultimate destruction, sa lawas o kalag dito, sa walay katapusan nga kainit. Pwede nimo kana malikayan, higala, kung magmaalamon ka. Mao ni karon ang atong application. Paunsa nimo na buhaton kung magmaalamon ka? Paunsa ka maging maalamon? Maghimo kag wise nga desisyon. Kung maghimo kag wise nga aksyon, higala, sige na kagkadungog sa ebanghelyo. Ano sa pa man nimo dawaton si Kristo? Pangutan na imong kaugalingon. Paminawa, tun-i, sabta pag-ayo ang ebanghelyo, higala, kay mao kini ang makaluwas kanimo. Mao kini ang gahom sa Dios para sa kaluwasan. Roma 1:16. Pangandam, higala. Samtang aduna pay panahon. Dawata si Kristo, kay siya lang ang bugto makaluwas kanimo sa kalayo sa impyerno. Now, karon para sa mga magtutuo. Kato sa mga wala pa kaila sa Ginoo. Dawata si Kristo. Pero sa katong mga Kristohano na, sa mga magtutuo na, if you have the knowledge of God, if you have Christ in your heart, paunsa ka maging consistent sa wisdom? Paunsa ka magpabilin nga wise, kumbaga? Paunsa ka maglakaw nga maalamon? Sulti dinhi sa verse 12, ang kaalam likay kanimo sa kadaot. Be wise, mao na nga ngay buhaton. Likay ang mga kadaot. No, saya itong buhaton para makalikay sa kadaot. Tun-i ang pulong sa Ginoo pirmi. Aron careful ka mo tuman ini. Joshua 1:8. Naana dinhi ang tanan ni atong gikinahanglan para sa pagkinabuhi nga maalamon. Ngayon ka nga, Brad, sis, sikiligi kog kasala. Normal na, pero dili ka dapat magpabilin din ha. Makasala man gihapon ta, pero dili ta dapat mugrabe din ha, magpabilin din ha. Basin, pangutan na imong kaugalingon, basing wala ka nagatuon sa pulong sa Ginoo. Basin wala nimo ginabasa ang pulong sa Ginoo. Mo nang di ka matingala nga sige kag kahulog sa tentasyon. Naa dinhi sa pulong sa Ginoo ang atong gikinahanglan sa pagkinabuhi nga maalamon para sa pagkinabuhing Dios nun. Ikaduhang Pedro 1:3. Ikaduhang Timoteo 3:16. Ug ang pagkinabuhing balaan naa dinhi sa pulong sa Ginoo. Kay ang kining sala mao ni ang numero 1 nga makadaot sa tao, ang sala. So likayan nato na pinaagi sa paglakaw balaan. Ang sala sa Kristohanon makadaot na sa atong fellowship sa Ginoo. So paglakaw sa pagkabalaan, igsuon. Giniyahan sa pulong sa Dios. Bantayi ang imuhang kinabuhi. Mao na pod ni. So unsa pagyud? Bantayi ang imuhang kinabuhi. Pagmatngon igsuon.
sabta ang kabubuton sa Dios. Related gyapon ni siya sa pulong sa Dios, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ra gini solusyon ang pulong sa Ginoo. Na born again ka pinagi sa pulong sa Ginoo og magpabilin ka sanctified, maglakaw ka sa pagkabalaan sa pulong sa Ginoo ra gihapon. Efeso 5:15. Busa pagmatmon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag. Napansin ninyo ng term? Walay alamag. That is contrary to being wise. Ayaw pag binuang, kumbaga, pag hinungog, ang tawag na sa Cebuano. Kundili, sama sa mga maalamon. So, mauning giingon din ni, ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Busa, ayaw kamo pagpakabuang, nanapon ng term, pagpakabuang, contrary to being wise. Paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. So, mauning atong goal, nga masabtan nato ang kabubuton sa Ginoo. Understand the will of God. Now, napatay gamayng oras. Unsa pa nato ni ma-apply? Unsa pa nato ni ma-apply ang kaalam para sa mga ginikanan? Apil na ko dinhi. Mga ginikanan, mga amahan, mga inahan nga mga Diyos nun. Be diligent to teach your children. Mao na ang wise nga buhaton. Teach them in the discipline and instruction of the Lord. Ingon sa Deuteronomy 11, na 18 to 21. Busa ang pingin ninyo sa bugkos ninyong kasing-kasing ug kalag ang akong mga pulong. Ibugkos kini diha sa inyong bukton ug ibutang sa inyong agtang aron dili ninyo hikalimtan. Naay intentionality. Ibutang sa agtang, dili ni siya literal. Pero doon na kay intake, divine revelation, imo ginabasa, ginatunan, pwede memorization. Buhaton na to na pirmi. Og, sa sunod, ingon pa niya, verse 19, itudlo kini ngadto sa inyong mga anak. Kung anaa kamo sa balay, sa inyong paglakaw, sa inyong pagpahulay, o pagtrabaho, buot pasabot ini, make it your lifestyle. Ikaw una. Sa may mo itudlo kung wala ka nagsugod sa imuha. Pero dili lang po sa imuha kutob. Naa kay responsibilidad nga imong itudlo sa imuhang mga anak. And make it your way of life. Isulat kini diha sa mga haligi, sa pultahan, sa inyong balay o diha sa ganghaan. Balik-balik. Timan that wisdom does not come naturally sa atong mga anak. Dili na naturally. Kasi this is not, sa akong ginasulti, this is not wisdom of the world na pwede ra. Eskwelahon lang nimo maging mabright na sa mga kalibutanon nga kaalam. Pero this is wisdom of God. This does not come naturally to them. Kinahanglan og magtudlo kanila. Walay mga anak na naturally mangita sa Ginoo. Ingon gani sa Bible, no one seeks God. How much more ang mga bata? Walay nagtudlo sa ilaha. Walay naturally nga muduol sa Ginoo. Nga ganahan sa Biblia. Ako ganing ginapangutana ako mga anak, nagabasa ba sila Bible? Di ko matingala nga di sila ganahan. Natural gid na. Pero kita nga mga ginikanan naatay pwede mahimo. We have to influence them. Kanang ato silang hatagag intentionality nga tukmod na to, ituklod ba? Samtang naapa sila sa ato ang poder. Dili man kita ang mo'y mag-convert sa ilang hunahuna. Di man nato trabaho man na sa balang espiritu. Pero atong mahimo is i-expose nato sila sa pagpanudlo sa pulong sa Dios. Or else, morning warning mga higala, mga igsoon. Kung dili nato nabuhaton, ang ilahang generation will be destroyed. Mao nang nahitabo sa mga pipila ka generations gikan sa katong mga Israelita pag-abot nila sa Israel. Pila ka mga generations na nag-fail sila pagtudlo sila mga anak unsay nahitabo, ni degrade ang ilahang generation. Wala na sila kaila sa Ginoo. Kay dili man to sila ang katong nakakita gyud katong dati gyud nga gikan sa Egypt.
So naghulat lang sila kung unsa itudlo silang ginikanan, ya wa man gitudlo. Unsa nahitabo ni degrade ang ilahang generation. Mao ning mahitabo sa ato ang mga kaanakan, ato ang mga children. Dapat maandam sila samtang naa pa ta kauban nila. Dili na ka makatudlo kung dagko na sila unya mubiya na sa balay. Di ba? Magsige na lang kag pwede ka mo anhi dinhi unya mo istorya ka na nay laing mga pangunahuna solid na mga baruganan. Di na mo dayon mo tuo sa imuha. Pero samtang naa pa sa imuhang puder, pwede pa nimo sila matudluan. Dili nato isalig sa school. No, sa school lang gani. Dapat ma-form na sila pinaagi sa mga pagpanudlo sa school. Dili. Ang atong responsibility as godly parents mo nang pinakauna. Magsugod gyud sa toa. Apply wisdom. Mao nang ginatudlo ni Solomon. Protektahan nato sila. Kitang mga ginikanan, protektahan nato atong mga anak. Kaya ang kalaban nagapanglihok pod. Wala na nagsiting pretty atong kalaban, nagapanglihok pod na. Abi nimo safe sila sa school. Pero di ay didto magsugod ang mga bad influences sa school. Labi na karon kay face to face na. Tingala ka nga pag uli na may fraternity ni, na gisudlan. Ni uso para bagid kay na karon. Tingala ka nganong kusog naman kay nimo tubag-tubag akong anak kasi gisalig lang nimo sa school ba. Tingala ka nganong nanay mo lantad. Kasi sa kalibutan, these are the norms. Mao ni ang natural ni sa kalibutan. Gisudlan na nila ang Senado. Gamhanan na sila sa gobyerno. Gisakop na nila ang eskwelahan. Gidominate na nila ang social media. Unsaon na lang ang atong mga anak kung wala sila naandam sa pulong sa Dios. Mao nang pangutana nga nindot kayo ato agyong hunahon-naon pag-ayo. Madala sila sa agos, mga higala, mga igsoon. Karon normal na magbuntis nga walay kasal. Normal na kanang musukol sa otoridad. Mao na ang norm sa kalibutan. Kusog kayo ang bira sa kalibutan. Mura bag sulog sa sapa. Naa sila sa tunga sa sapa. Nga kusog kayo og sulog. Unsa may tabo sa ila kung pirmi sila dito? Walay mo tabang sa ilaha, walay mo hatag sila og support. Madala gid na sila sa sulog. Normal na. They need to be protected. Mao ni karon ang panawagan sa tuang mga ginikanan, we have to protect them. Andamon nato sila. Sikin say mo protekta kanila. Ikaw, ako, kita nga mga godly parent, mga amahan o inahan. Andamon nato sila. Dapat malig-on ang ilang foundation sa pulong sa Ginoo. Dapat makita nila ang ato ang faith. Atong ginatudlo sa ila nga, mga anak, dili man mi tinuod perfect na mga ginikanan, pero makita ninyo ang among pagtuo sa Ginoo. Makita na nila the way sa imong mga action, sa imong pagpanulti, sa balay makita nila. Ang lisod na if di nila makita. Dapat ipakita nimo sa ilaha para naa sila'y sundon. Ay, Kristohanon de ka ma pa. Isod kay na nga pangutana ha. Dapat makita nila. Karon sa katapusan na bahin mo adto kita sa bersikulo 13 hangtod 14. Unsa ang practical application sa ato makita dinhi? Akong basahon sa bersikulo 13. Ingon dinhi, palando nga ang buhat sa Dios. Makatulid ba ang tao sa gihimo sa Dios nga baliko? Asa ginasulti dinhi? Nagatudlo kini sa pagka magbubuot sa Dios. God is sovereign. He does whatever pleases Him. Mao na ang atong Ginoo. Sulti dinhi, palando nga ang buhat sa Dios. Dili nimo ni masabtan kung dili ka magtotoo, higala. Kung wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, bisig unsaon nimo crack sa mga buhat sa Ginoo, dili gyud ka maka-understand. You will not be able to grasp labi na kini ginatawag og sovereignty of God if you do not have Him, kung wala kay Ginoo. So kini nga mando para sa mga magtotoo. Palandungi ang mga buhat sa Dios.
adunay rhetorical question. Pangutana kini siya. Makatulid ba ang tao sa gihimo sa Dios nga baliko? Ang tubag dinhi, dili. Mo na rhetorical question. Understood na ang answer? Dili. Maobserbahan po nato dinhi nga na-impluwensya sa kay Solomon si Job. Ngano man, si Job nagsulti pod pareho ani. Job 12 verse 14. Ingon dito, kinsa may makatukod pag-usab sa gubon sa Dios o kinsa may makapagawas sa prisuhon sa Dios. Ang tubag ana, wala gihapon. Kung say gibuhat sa Ginoo, wa gyoy makausab ana, way makatuis. Muuyon po ini si Isaias. Mingon po si Isaias 14:27. Kay kabubuton man kini sa Ginoo nga labing gamhanan, walay bisan kinsa nga makababag niini. O may makapugong sa kamot nga iyang gibakyaw. Saning gibakyaw? Kaning pagsilot. Kung magsilot ang Ginoo, doon na siya gibuhat something, walay pwede makatwart, walay pwede makaprevent ana. Walay maka-question sa judgment sa Ginoo. Walay makasupak sa iyang mga desisyon. Walay mas labaw nga mugahom kaniya. Kay siya ra ang labing gamhanan. Siya ang magbubuot. Dili lang siya magbubuot, gamhanan pag yun. O wala na mas mulabaw kagamhanan kaniya. Kung sa may ato matun-an dinhi. Suon, sunod sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw supak. Siya ang labaw nga magbubuot sa tibuok kalibutan. Apil ang imong kinabuhi. Pagpailawom sa iyang otoridad. Kaya ang sulti dinhi sa katapusan, versikulo 14, atong pansinon. Sulti niya dinhi. Kung madawat na nimo na yung pagkamugbubuot sa Dios, sayon na ni siya. Tanawa, unsay sulti niya dinhi. Kung maayo ang imong kahimtang, pagmalipayon. Inigabot sa kasamok, hinumdumi lamang kini, nagpadala ang Dios sa kalipay og kasamok. Dili kagayod masayod unsa ang sunod nga mahitabo. Ang Dios nagahimo og dato, na mga dato, pagbuot na sa Ginoo. Naapod siya gihimo nga mga pobre. Kung abunda ka karon, i-enjoy na igsuon. Paglipay, pasalamati ang Ginoo. Pero pag abot sa kalisdanan, ayaw basula ang Ginoo. Ayaw pagbagulbol. Sulti ni Job, budawat ra ba di ay tag maayo? O walay kadaot? Job 2:10. Ingon dito. Gisultian niya iyang asawa. Ang maayo lang ba di ay ang atong dawaton gikan sa Dios? Og dili ang daotan? Napansin ninyo? Ang Ginoo nagahatag og kanang dili lang kaayuhan, usahay seemingly daotan. Nakaron ato aning palawman, brad. Adi daotan gikan sa Ginoo? Ato aning sayron. Ato makita din nga kung dunay mo abot sa ato nga seemingly dili maayo, iyon din nga daotan sulti ni Job, dawaton gihapon nato kay pagbuot man sa Ginoo. Mapasalamaton gihapon ta kay gituyo na sa Ginoo. Aron dili ta masayod unsay mahitabo sa sunod. Ingon dinhi sa verse 14, ingon dinhi, dili kagayod masayod unsa ang sunod nga mahitabo. Pasling ni. Unsay but pasabot niini? Unsa kay tuyo niini? I think gusto sa Ginoo musalig ta sa iya. Kaya dili ta kabalo unsay mahitabo sa sunod. Pareho kay Abraham. Wala kabalo si Abraham nga mamatay bagyod si Isaac, di ba? Ingon na Ginoo, dala na dito i-offer si Isaac. Wa siya kabalo ko pa, dalon ko ni dito si Isaac, ako aning patyon. Mamatay gini unsay mahitabo niya? Wa siya knowledge, wala siya kanang blanco siya. Pero kabalo mo gibuhat gyapon ni Abraham. Dili ni siya blind faith. Dili siya blind faith nga wala siya gabasihan. Si Abraham, nisalig siya sa Dios. Unsay iyang gibasihan siyang pagsalig? Ang pagkakasaligan sa Dios. Nisalig siya sa Dios because God is faithful. Dili siya blind faith. Bahala na lang. Bahala, mamatay ni si Isaac. Wa tay mahimo. Dili na na. Kabalo siya nga ang Ginoo maayo gyud. God is good. And doon nagibuhaton ang Ginoo. Gani, gisultian na niya itong iyang mga kauban, pagsaka nila sa bukid, daghan siyang kauban, mga sulugoon.
Nisaka siya si Isaac, gipakarga niya ang kahoy sa kang Isaac. Nya nangutana, ay giingnan niya ang mga tao nga dinhilang mo, kay mubalik me. Napansin ninyo ang iyang sulti? Na siya'y hope. Nga, bisan og dalon ako ni si Isaac dito, i-offer na ko, mamatay ni, posible nga buhion ni sa Ginoo. Or na something buhaton na Ginoo, nga makabalik gyapon mi. Mo nang isulti niya sa mga tao. Pero ang ihang pagsalig na to, ang ihang hope na to, is dili base sa blind faith. Doon na siya gisaligan. Ano sa iyang gisaligan? Ang masaligan sa Ginoo. Ang pagka-faithful sa Ginoo. Mo na iyang gipanghawakan og mo na mga higsuon, mga higala ang ato ang dapat panghawakan. Ang Ginoo magbubuot, ang Ginoo kasaligan, mao na magpailalom kita sa iyang pagbuot ug mosalig kita kaniya. Ang pagka magbubuot sa Dios, dili ni siya bad side sa Dios. So atong klaruhon mato ibalansi gamay ba. There is no bad in God. Now say man God, it sounds more magbrad pag mag-istorya na ganit tag sovereignty of God. Labi na kay mga example na to puros mga kalisod, kasakit, mga tragedy. Murag na link sa sovereignty of God, kabuot na sa Ginoo, murag usahay atong una-unaon. May bad diya sa Ginoo. Murag di ko ganahan. Ana ba, di ba? Usahay ba? Pero para ato ning mabalansi, mga igsoon, mga higala, hatagan ko kamo og laing hulagway sa pagkamagbubuot sa Dios. Ibalanse na to. Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Basi nakalimot na mo ani, giagian na nato ni. Pero kini nagstorya gyapon sa pagkamagbubuot sa Dios. Akong basahon dinhi sa ESV. Ingon pa dinhi, He has made everything beautiful in its time. Also, He has put eternity into man's heart, yet so that he cannot find out what God has done from the beginning to the end. Mauni, ng igsoon, ang magpausab sa ato ang bad view of the sovereignty of God. Sa tinuod lang, if we really know God deeper, kung masayran yun nato, tunan yun nato, kung unsa ang kinaiya sa Ginoo, the more nato ma-appreciate ang iyang kinaiya. Labaw na kini ginatawag og the sovereignty of God. Kung imong masabtan, for example, nganong naluwas ka? Tungod na sa pagbuot sa Ginoo. Dili na tungod sa imuha. Dili ba nindot kaayo, mga igsuon? Kung atong balikon dinhi 3:11, God has made everything beautiful in its time. Gitakda sa Dios, sa Ginoo ang tanang butang ug wala na kay mahimo ni ana. Pero ang nindot dinhi is God made them beautiful, including you, igsoon. Nindot, no? Ngo na ang positive side sa sovereignty of God. Ang nindot dinhi karon is how do we respond? Kaya, dunay magsunod na ginatawag pasling kayo nga statement. Naana po ning nagsunod, ingon diya din niyo, so that he cannot find out, he din he is ang tao. Ang tao daw, dili niya mahibalan kung unsa gibuhat sa Ginoo from the beginning to the end. Ang tao di ay di gyud na makasabot, ay dili gina kabalo. Kini mga igsoon, aron ang mga tao, musalig pinaagi sa pagtuo. Dili na maguna, di na to masulti nga, grabe ang imong pagsalig, kitungod kabalo naman ka nga, mauna na. Pero kung wala man God, matistingan ang imong pagsalig kung naabayod kay tinuod na pagsalig. Kay blanco man ka, unsay may metabo ugma. Pero ang imong gisaligan lang, is because ang promises sa Ginoo, o ang Ginoo, masaligan. Pag ingon niya nga, wala gani na nag-ugmad ng mga hayop, kanang mga langgam. Ipakaon man ako, nga naman, because maayo ko. Nagapakaon di ko sa ila. How much more kamo? Di ba? Ginabaling taniya dito ang atong atensyon sa kung sikinsa siya, kung unsa siya ka faithful, kung unsa siya ka maayo. Ayaw kaguol sa imong kaunon ugma, kumbaga. Ayaw
tanawa ang problema, tanawa ang solusyon sa problema. Si kinsa man, ang Ginoo. Dili ta kabalo sa mahitabo sa umabot, pero naatay hint mga igsoon. Unsay hint na to? It is good. Muna na kanindot din sa Ecclesiastes 3:11. It is good. Mao na bisan naglisod ka karon, daghan kag problema, daghan kag kawadon, balatian, kagulanan, ayaw kawad-an og paglaom igsoon. Gitakda na sa Dios nga ang mahitabo sa umaabot para sa imuhang good. It is beautiful in its time. Sa gitakda nga panahon. Saligi ang Dios kay kasaligan siya. Romans 8:28. Sige sulti. Memory verse na. All things work together for good for those who love God. So bisan og mao to, naa kay mga giagian, mga igsuon. Imuha lang timan-an nga ang sangputana niani o lahi nining tanan is kaayuhan. Kung nagpabilin ka sa Ginoo, kung gigugma nimo ang Ginoo, magampo ta. Amahan nga langit nun, daghan salamat sa imuhang mensahe karon. Maghimo kini unta kanamo Ginoo nga maalamon. Unta amo kining tipigan ug ikinabuhi sa imuhang panabang Ginoo. Tudloi kami nga musalig kanimo bisan sa dili maayo nga panahon, seemingly ang mga kalisdanan, seemingly murag layo ka sa among pananaw tungod kay limitado ang amoang panghunahuna. Tabangi kami Ginoo nga musalig kanimo. We trust you because you are good and faithful. Tudloi pod kami nga mahimong maalamon sa among pagpanglihok, sa among pagpamulong o paggawi. Dili kami magpasagad sa among kinabuhi. Labi na kay the days are evil now. Tabangi kaming mga ginikanan Ginoo nga mahimong maalamon sa pagdisiplina sa among mga anak o pagtudlo kanila sa imuhang kabubuton. Ug ang mga kabataan Ginoo, isave sila sa threat karon sa degradation sa morality. Nagakahitabo sa kasamtangan. Mag-raise unta kag kanang godly nga mga young people para sa ilang generation nga bisan pag wala na kami nga ilang mga ginikanan, masalbar sila sa kadaot. Amo pong pangamuyo Ginoo kadtong mga wala pa gyud nakadawat og kaluwasan. Kaluhi sila Ginoo. Unta karon ang adlaw sa ilang kaluwasan. Mao kini among pangamuyo sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Alihog manindog ta mga igsoon. Again, Lord, we would like to praise you and honor you. Thank you for your faithfulness. Salamat Ginoo sa imong mensahe. Tabangi kami Ginoo nga mas mulawon pa among pagkaila kanimo. Mas dako pa among pagsalig kanimo Ginoo. Mas labaw ka kaysa among mga problema. Mas dako ka Ginoo kaysa among mga giagian nga mga kalisdanan. And Lord, we also would like to thank you Lord sa imuhang pag-provide, sa moang pagpanarbaho, sa abilidad, sa pagpangitag kwarta. Thank you Lord sa tibuok simana, bulan, you have been so faithful to us. And also we would like to bring back Lord to the church unsa Ginoo ang portion Lord sa imong gihatag nga blessings kanamo. Unta magamit kini sa for the expansion of your kingdom. Panalangin ni Ginoo ang mga nagadumala nga mahimong maalamon sila para Ginoo kini makapalambo Ginoo sa imuhang mga katuyuan o makahatag og kahimayaan sa imuhang pangalan. Ginoo karon among iampo ang benediction. Pagkabandihaanon gayud sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam ug kahibalo. Walay makasaysay sa iyang hukom. Walay makasabot sa iyang mga paagi. Kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Ang tanan magasulti.
Amen. Mayong gabi sa atong tanan. Jesus said the Father is searching those who will worship Him in spirit and in truth. Give you thanks, Lord. The Father is searching. The Father is searching for all who will worship in spirit and in truth. And He is discerning the thoughts and the yearnings of every heart in this room. So let us determine that right at the start we will worship the Father with all of our heart. With all of our heart, mind and strength, we give you honor, glory, and praise, not from afar or just with our lips, but all that we are, we offer in worship. With all of our heart, mind, and strength, Father, we come to lift up your name. We give you glory, we give you praise. With all of our heart and our mind and our strength, Jesus, we offer. Jesus, we offer our lives on the altar. Cleanse our hearts and thoughts, that we may stand holy and we can come boldly before the throne of our God. We have determined that right at the start we will worship you, Jesus, with all of